sugod ani nga atong pundok ng brad magampo sa ta. Di ba? Dili lang ko manguros ba mo, di mo manguros no? Dito lang ako pagampo. Sa ako manguros lang ko kay Katoliko ako. Pwede ra di ka manguros. Sa ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Among langit nung amahan, nagpasalamat kami karon nga nag-iskot kami sa imong pulong. Kay sa imong pulong nangingon ka man kun anay usa nga to sa duha nga magtigom anaa ka kanamo magauban. Tabagi kami amahan nga lamdagan kami sa Espiritu Santo sa pagpaubos nga dili kami magpatasam kog lingon aron magkat-on kami sa kamatuoran. Kini among gipangayo pinaagi ni Jesucristo imong anak nga bugtong among manuluwas. Amen. So Brad, karon Brad, ang una nako pangutana Brad. Naghanlan gi ko ani katinawan Brad ha. Tubagagi ko sa kay na mas Biblia di ba mangutana to bago nimo sa malumo. Una na akong pangutana Brad. Kini bang born again? Di ba kini born again Pentecostal mo no? Protestante, Pentecostal ka no? Oh, Pentecostal gyud ang una sa born again. Kini bang Pentecostal born again? Mao ba kining pundo ka o simbahana ang gitukod ni Jesucristo? Kumbaga na Brad. Mao na siya. Oh, sakto. Pentecostal born again mao gina ang gitukod ni Jesucristo. Sigurado ka nga mao gyud? Una na siya. Nagsulti ka tinuod o wa ka magsulti tinuod? Sige. Nagsulti ka tinuod na na. Oh, sige. Padayon Brad. Padulaan na to kay klaro gyud Brad makabasa inigbasa nimo. Usa gyud Brad ha. Ang mao gina Pentecostal mao gyud gitukod sa atong Ginoo. Oo. Sakto. Kana kay gida mo niya kung gipakita nga swito gid sa Bible kay kung magkigistorya ko tagtaong di kay swito. Dili kay sa mga Brad, di ba Brad? Dili. Ay sa Brad, ato sang kanong singani mo de? Nakalimot. Si Brother Peter. Brother Peter sa Freedom. Ako nga jud Brother Peter sa dia simbahan mo pero ako nga jud Vince Pansoy. Phyllis Pansoy. Vince. Vince? Ako na si Renante Andrino Brad, Diano ra membro sa Katoliko. Membro ra ko ha. Sige. Salamat ko Brother Peter no imong pangalan. Sige. Tago lang ti karo Brother Peter. Sige, parayon Brad. Imo nang gingon ganina ang Pentecostal born again mao gyud ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Sige, ako nang tubagon Brad. Oh, sige tubaga Brad. Oh, sige. Ang una na tong gikuan Brad kani di ba? Una na tong gikuan ron Katoliko man. Katoliko. Oh. So naay nisunod nga mga kuan mga Iglesia ni Cristo. Oh, dagan no. Dagan na niagi. Oh. Pero ang usa ra gyud gitukod sa Ginoo nga Mao gyud ang Pentecostal. Pentecostal Church. Oh, sige. Kay mao may nagkuan na kaning ang kanang Iglesia ni Cristo, kuan na siya kaning Dili na sa tinuod. Ang Katoliko dili na tinukod sa Ginoo. Okay, ang kuano, ang gingon ri sa Bible, ang maluwas ra mo ay ang mga born again ra. So, sa to pa ang mga born again, mao gina siya ang Pentecostal nga born again, mao gina siyang relihiyona nga gibili ni Kristo sa diri pa siya sa kalibutan. Mao gina. Mao na siya. Oh. Karon Brad, kay humana ka na magsaysay sa imong mga argumento. Nga kining born again Christian mao gyud gitukod ni Jesucristo. Ana ako libro sa imong kasaysayan. Nga gisulat dinhi ang tanang relihiyon. Kinsay nagtukod ug diin matukod kining mga relihiyona atong basahon. Oh, sige. Aron makaibaw ta Brad sa kamatuoran kay di ba niangkon ka nga ang Pentecostal born again kining Pentecostal mao man gini ang utok sa born again nga mao gyud gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Ipakita na ko sa kasaysayan sa libro Brad kining kasaysayan na di mo ni mamakak. Dili ni libro sa Katoliko di ba? Dili. Word Almanac and the Book of Acts. Oh. Atong basahon Brad kung ningon ka man gyud nga ang Pentecostal born again mao'y tinukod sa atong Ginoong Hesukristo. Atong unang sample Brad, kining Baptist tinukod ni John Smith. Ang Church of Christ tinukod sa mga Protestante factionalism and decline of fervor, organized in 1832. Ang Jehovah's Witness gitukod lamang ni Charles Taze Russell. Ang mga Mormons gitukod lamang ni Joseph Smith. Ang Lutherans gitukod ni Martin Luther. Methodist gitukod ni John Wesley. Kining Methodist si John Wesley nagtukod. Karon molargo ta sa Pentecostal Brad. Katong imong giangkon nga mao gitukod sa Ginoo. Atong basahon. In Topeka, Kansas 1901 and Los Angeles in reaction to preserve laws of evangelical fervor among Methodist and others. Miingon makabrad ang nagtukod si Jesucristo. Methodista ang nagtukod sa mga Pentecostal. Sama ni ining John Wesley. Dili si Jesucristo ang nagtukod sa Pentecostal. Ngano
nganong ningon man ka nga si Jesucristo pakiton ikaw ug unsang relihon na ang gitukod ni Jesucristo. Dara brado. Roman Catholics, traditional founded by Jesus, who named St. Peter. Unang papa ni si St. Peter. The first vicar developed in early Christian, proselytizing, especially after the conversion of Imperial Rome in the 4th century. Ligon ang ebidensya, ang Katoliko may gitukod ni Jesucristo. Di ba gitukod ni Jesucristo 33 AD dito sa Jerusalem. Si St. Peter, the first pope, niadto sa Roma, 42 years century. Atong basahon. Roman Catholic consider Peter the Apostle to have been the first bishop of Rome and first in light of popes extending to the present. He is said to have arrived in Rome, niadto siya sa Roma, sa 42th century, and suffered martyrdom there. Niadto si San Pedro sa Roma sa 42. Ligon ang ebidensya. Ligon ang ebidensya nga ang Katoliko mo gitukod ni Jesucristo. Sa Salmo 127:1 brad ningom na ang Ginoo. Gawas kung ang Ginoo may nagtukod sa balay, kawang lamang ang kahago sa nagtukod ini. Kay kung ang tao lamang nagtukod sama sa Pentecostal, mga Metodista lang sama ni John Wesley, dili siya makaluwas. Unsa man ang balayang hisgutan sa Ginoo sa Salmo 1:27:1. Kana ningon ang Ginoo ka San Pablo, ningon si San Pablo sa Ginoo kang Timoteo. Ningon si San Pablo, Timoteo, kumalangay ako pagbalik at imana ang balay nga mao ang iglesia o simbahan sa Dios. Ang katodeng balayang gisgutan sa Salmo 127:1, mao ang simbahan, nga mao ang balay sa iglesia sa buhi nga Dios. Nga sa ato pa di ay kung kanang relihuna tinukod lamang sa tao, dili makaluwas. Makaluwas ba? Sa ato pa ang born again Christian, gitukod lamang ni John Wesley. Siya ba ang kahimanan sa kaluwasan? Siya ba napakamatay sa krus? Siya ba ang nibuhi sa kalibutan? Ligon kayo ang Katoliko, brad, gibuhi o gibilin. Nakahibaw ba ka, brad, unsay ngaan sa templo, nagisgutan sa Ginoo, unsay gingaan sa simbahan din sa kalibutan, hibawan nimo wa? Ha? Nahibawan ba nimo ug unsay ngaan sa simbahan nga gibilin ni Kristo sa kalibutan? Unsay gingaan? Nahibaw ka sa bersikulo wa? Mahibawon tikaw. Aron mahibaw kita, brad, kay lisod kay atong taptapan atong matas kamaturan. Kinahanglan masayod ta, brad, kung unsa gid ang kamaturan dinhi sa kalibutan. Atong basahon sa Biblia, kalisod man og imbintuhon nato. Mag-ingon ka nga di kini tinuod akong istorya. Pakit-on gid ikaw. Sa Isaiah 56:7. Dadon ko kamo sa akong balaan nga bukid ug lipayon ko kamo didto sa akong templo. Ang inyong mga halad sinunog ug mga halad inihaw, dawaton ko didto sa akong halaran. Kaya ang akong templo nganlan. Asa to ba kaning templo mao ni simbahan? Magbalay alang puanan ug alang sa tanang kanasuran. Kada Katoliko, brad, namatay internet rin o na-internet rin. Namatay internet, ug imo na ipapangita, what is the meaning of Catholic? Universal. Alang sa tanang kanasuran. Mao na ngan sa iyang simbahan nga gibilin. Giusab pa kaniya sa Marcos 11:17, brad. Di kita maayo nga mag-imbento, brad. Babasahon ginato ang Biblia. Kung ang Katoliko, nganong ningon man ta ang Pentecostal mo tinuod, nganingon man gyud ang Ginoo nga kinig yung Katoliko nga simbahan, mao gyud ang iyang iglesia. Marcos 11:17. Atong basahon og usap. Ningon na sa Ginoo dinhi nga Katoliko gingan sa simbahan. Unya gitudluan niya mga tao nag-ingon ang Dios diha sa kasulatan. Ang akong balay paganganlan, nganlan po niya kay kining balay nagisgot na tawo mao ni simbahan. Og balay nga pagampo og alang sa tanang mga nasod. Bisag unsaon pa nimo research sa internet, what is the meaning of Catholic? Universal. Nga sa ato pa alang sa tanang kanasuran. Unsa may kasukol na to sa referensya nga ang Katoliko gisgutan sa Biblia, gisgutan usab sa referensya kining libro ha. Nga ang Katoliko mao gigitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Karon unsa may atong ikasukol? Sige, brad, akong ikuha nimo ha. Ha? Sige. Sige, istorya, brad. Paminawon ako yung istorya. Oo. Ako nang kuha mo jud ko Katoliko, kuha jud ko, brad. Gikan jud ko sa Madre, brad. Oo. Sige. Oo. Ako liko ni ko pa Katoliko. Oo. Kaso na, nakuha na ko diya sa Katoliko ba kaning Usa may mong na akong igagaw mo ay nagkuha sa kuha. Oo. Makigani ko na siya nga anong baliman mo kanang kuan. Oo. Kanang mga bunakin. Oo. Ingon siya nga subaw ka ang bunakin. Ang tinod yung meaning sa bunakin kanang
nagbagpo ka sa imong kinabuhi. Nagbag-o ka sa imong kinabuhi. Unsa may kapuslanan ako example nimo Brad. Naitaong palahubog, kawatan tulisan, pero iyang liog gitamakan niya ang liog sa Ginoo. Kanang tawhana buutan na malangit na siya dili. Kanang Naitaong kawatan tulisan, tanan kadautan. Naa kaniya og dili ba naitaw nga wala gid siya buutan siya nga tawo. Nay katong tawhana dautan to gilapas maginang kasubuan sa Ginoo. Nga naitaw buutan, di manigarilyo, way bisyo wa tanan. Pero iyang tiil gitamak niya sa liog sa Ginoo. Unsay pagtanaw nimo maluwas tong tawhana katong nagtamak sa liog sa Ginoo di. Oo, maluwas. Bisag gitamakan niya liog sa Ginoo. Bisag gitamakan na. Kay Maluwas gyapon. Okay sa Isaiah trapo ra batas atubangan sa Ginoo. Sa ato pa di ay supako na to subuan sa Ginoo kay bahalag mo supa ka maluwas gyapon ka. na siya gingon na Luke 1:37 going ka sabi natin yung pagtulog. So Bisag- gadik pa diha. Bisag maluwas gyapon siya. Oo. Okay, ikaw bisag buutan ka imong gitamakan liog sa Ginoo luwas gyapon ka. Luwas gyapon ka. Maluwas gyapon. Oh, bisag wa ka magpasakop sa iyang iglesia maluwas gyapon ka. Sa Ginoo. Bisag wa ka magpasakop sa soul sa iyang simbahan maluwas gyapon. Oo. Siya way tanan ang mululuwas ato. Bisag wa ka magpasakop sa simbahan. Nganong ni angkon makaganina ang Pentecostal? Unsa ba ang tinuod nga Kristohanon di mamakak kanun ningon man kang Pentecostal tinuod sa Ginoong Kristo? Nakay pakitang libro. Ang Pentecostal gitukod ni Diba? Kristo. Ningon Di ba nani ba libro ba nakay kapakita? na Nga gitukod ang Pentecostal born again sa mga ni Ginoong Kristo. saka ng mga research yung nana. Oo, sa Biblia na gitukod ang ancient templo born again Pentecostal. Oh, nadre sa John 3 kwan. Nakikita ang inganlan nga ang templo. John 3 oh 5 to. John 3:5. 1. Nga. Bunyag yang giwan. Sige padayon. Ang akong gingon sa imo, ang templo ba nabay nasuwat niya o iglesia ba simbahan nga Pentecostal born again ang nawa sa Saan bersikulo nga Biblia. na Pentecostal? Nga sa siyang simbahan? Di. Ha? Pentecostal na sa ibutang. Di akong tubag, akong putana ba? Ayaw ko giliko-liko. Oh. Ang tao nakibaw, if the person know the answer, is not a prolonging to speech his answer. Oh. If the answer is there, it answer in 1 minute or 2 minute. Ang akong pangutana, mabasa ba sa Biblia nga angan sa simbahan si Ginoo Pentecostal Church? Dapat nga diha sa templo niya, angan sa simbahan. Dapat mabasa nimo diha. Pareha sa kuha ba nga angan sa simbahan si Ginoo Katoliko? Dapat mabasa nimo. Wa lang kaning kana siya mga akong ay mong ipangutana sa kuwaron. Kana nagbiruan na siya. Na natamong Biblia. Pero ang ako kay di ko alam ako sa kuligagaw, invite lang silo. Pero di pa gid ka, iningon ka pastor ka. Di ka dili di ka. Ano gid? Pero 2 years na ka nag-eskwela sa pastor. Ba ikaw gapon ka ma-pastor ka? Wala ko ng skila, ko nang ko member lang ko for na gid. Di ka pastor. Oh, dili. Padung na ka ma-pastor gyud. Oh, Mo eskwela gyud ka mo pastor. Oh sige. Sige padayon. Sige. Wala sa ato pa Brad, wa gid tay mabasa sa Biblia ang templo o simbahan sa Ginoo gingalag Pentecostal wa gino. Naadyo na iingon nga words nga Pentecostal. Pero wa dili gyud ngan nga sa simbahan. Oh, dito ang dito ko sa Ginoo wala na igintutan diha. O dili Pentecostal kay Katoliko, Katoliko magigitukod. Pentecostal ang gibutang. Pentecostal la pero wa itukod. Basta la diha sa among mga verse kaning magsugod man ta ng kuanbad kaning pinaagi sa ng mga una namong discuss no kaning baptismo. Baptismo. Sige. Sige kay baptismo unsa man na imong unsa man ginawayan imong baptismo sa Katoliko? Ako ikwento mga baptismo namo. Sige, ang among baptismo ako sang isa-isa sa imo. Sige. Sige, ra maklaro gid. Nami diri sa kuan kaning baptismo na mo nasa buhat 2:38. Unsa may nasuwat ya? Maginulsol kamo o magpabautismo ang tagsa-tagsa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo alang sa pagpataylo sa mga sala o managdawat kamo sa hatag sa Espiritu Santo. Sa ato pa ngalan ni Jesucristo yung gigamit. Ngalan ni. Basa Brad na kay Biblia no. Basa sa buhat 8:14 ngadto sa 16. Ikay basa. Tanaw na to kung ang ngalan ni Jesucristo kumpleto ba nga bunyag o bautismo. Basa. Buhat 8:14 ngadto sa 16. Kung kumpleto ba gyud ang ngalan ni Jesus, ni Ginoong Hesus. Sakto nga magtuon ka. Pero masayod kinalan, masayod kita sa kamatuoran. Mo. Basa gyud Brad. Buhat Buhat 8:14 ngadto sa 16. Basa gyud 14. 14 Roy Brad. Buhat 8:14 ngadto sa 16. Basa dia ngadto sa 16. Ang mga apostoles nga dito sa Jerusalem nakadungog nga ang mga
taga Samaria midawat sa pulong sa Dios. Mm. Busa ilang gipadala si Pedro ug si Juan ngadto kanila. Mm. Kapag abot nila, nag-ampo sila nga ang mga magtotoo makadawat unta sa Espiritu Santo. Kay ang Espiritu Santo wala pa man mukunsad bisan sa usa kanila. Nabunyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong ito. Tanawa. Gibunyagan o gibutismuhan lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Giusab kay wa mo kunsad kanilang Espiritu Santo sa tupakuwang. Unsam day saktong bautismo nga gisugos Ginoo? Mateo 28:19 basaha. Mateo. Mao na sakto nga bautismo ang gisugos Ginoo, di ta musupak. Oo. Kay kita sulugoon lamang si Ginoo. Nagtuon man kita sa Biblia si Ginoo kay tungod sa musunod kita sa Ginoo. Dili kay musunod tanang tao kay Juan 1:18. Kinsa katong tao nga mingon way sala, kanang tawhana bakakon. Ug wala kaniya ang kamatuoran. Di ta mosunod sa tao, ang Ginoo may tusundon. Kaya ato naman ang probihan sa Biblia, nga ang bautismo sa ngalan ni Hesus kuwang. Giusab kay wa mo kunsad ang Espiritu Santo. Klaro ang suhat sa Biblia. Basaha ko sa Mateo 28:19 og sakto bang bautismo nga musupak ta. Kara 28:19. Marcos, Mateo 28:19. Basa. Ana. Busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Ug imuhan sila nga akong mga kinun-an. Ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Tanawa. Sa may bunyag isugos Ginoo. Sa ngalan sa man sa Anak sa Espiritu Santo, dili sa ngalan ni Ginoong Hesus, di ba? Nganong supakon man nato? Asa mabasa sa Biblia nga ang mga apostoles isupak nila mga kasuguan ni Jesucristo. Natay mabasa wa? Ang kanang mga apostoles. Isupak pa sila sa sugos Ginoo? Wala. Mao man isugos si Ginoo nga bunyagan kita sa ngalan sa man sa Espiritu Santo. Ang bunyag sa ngalan ni Hesus giusab kay kuwang. Sige. Asa may atong tuhuan na ang bunyag sa gisugo ni Jesucristo? Ako ikuan ani nimo brad. Kaning gingon nila nga doktrina. Doktrina sa Biblia? Masa may imong kuanan namin? Doktrina nang gingon nga kuano? Taray. Sige. Ito paminahon. Sa may doktrina. Tara. Ang doktrina na mo nasa Juan 10:30. Ako kumao tara. Sige. So dra. Sa ato pa dahil siya, nagtuo ka nga si Jesus o ang amahan usara. Sa Juan 14:24, 26, basaha ko no usara ba sila? Juan 14. Naon to usara ba sila? Ang sakto na to, usara ba si Jesucristo o ang amahan ng Holy Spirit kung usara ba sila? Juan 14:24 nga to sa 26. Naon na to usara ba sakto nga masayod kita brad. Masayod kita sa kamaturan kay lisod kay 14 brad, 14. 24 nato sa 26. Na. Ang wala may gugma kanako dili mutuman sa akong isugo. Sige. Ang mensahe nga inyong nadungog dili ako dili iya sa Amahan nga nagpadala kanako. Sige, paminaw yun. Sa ato pa na amahan ha. Sige, padayon. Padayon. Sa 25. Sige, padayon. Isultihan ko kamo niini samtang ako uban pa kaninyo. Ang manlalaban ang Espiritu Santo nga ipadala sa Amahan sa akong ngalan magtutudlo o magpainumdom kaninyo sa tanan nga akong isulti kaninyo. Ang anawa. Inibalik ni Jesucristo sa iyang amahan. Ipuli niya ang Holy Spirit. Sa ato pa si Kristo to naman sa amahan, tapad man sila. Ang Espiritu Santo mo igipada sa ato patulong hisgutan niya, dili usa. Ang ipasabot sa Ginoo, ang ilang pagkausa, ang ilang pagka-Diyos. Babasa na sa Hebreo 1:2. Basa. Hebreo. Ang ilang kiniiyas pagka-Diyos mo ay usa. Mao gini timan ni Brad, tulo na sila ka persona pero ang ilang pagka-Diyos ba? Ang ilang kinaiyas pagka-Diyos mao gid pagka-usa. Kuno na agig may Brad. Nay amahan, di madaway amahan kay si Kristo. So pa mataos kalibutan ang amahan dati nagmando, si Kristo nagkuyog sa bago ba sa daang kasabutan, di ba si Kristo? Si Kristo na tao sa New Testament naman of Christ, di ba sa Bible sa New ba? Sa karaan wala pa maghisgot sa ngalang Kristo. Kay si Kristo pa man matao dato sa unod. Kasi ang amahan pa nagamando sa kalibutan. Basagig, Brad. Aniwa dia? Hebreo 1:2. Hebreo kay kuwang ni. Away Hebreo? Ano yung Hebreo ni Brad?
ri Brad. Anong siya na to? Hebreo. Naari Brad. Iyo. 1, 2. Klaro na to yun. Oo. Kuan man ko Brad, dili kita ngayon musupak yun sa Ginoo Brad ha. Hebreo 1, 2. Ato basahon Brad. Apan niining ulahing mga adlaw nagsulti siya pinaagi sa iyang anak nga mao si Jesucristo ba. Pinaagi kaniya gigmugna sa Dios ang tibuok nga kalibutan ug siya usab ang iyang gipili nga managiya sa tanan. Diha kaniya makita ang nagsidlak nga gahom sa Dios ug kinsa ang mausab siya. Siya mao nagbuot sa tanan nga abutang sa tibuok kalibutan pinaagi sa iyang gamhanan nga pulong sa dihang nahinluan niya kita sa atong mga sala. Milingkod siya sa tuong dapit sa makagahom sa Dios dito sa langit. Sa tuong dapit siya milingkod. Sa tunga ang Amahan o sa pikas ang Holy Spirit. Tulo ang isugutan sa Biblia, Brad. Ang ilang pagkausa, ang ilang kinaiyas pagka-Diyos. Kanang pag-ingon nimo nga usara gyud, Brad, si Kristo ang Amahan. Gisupak ni mong kasuguan ni Kristo. Sa Mateo 28:19 imo nang ibasa ganina gipakita nako. Nga ningon ang Ginoo, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kung usa pa lang si Kristo ug ang Dios, dili na siya maghisgot og Amahan, dili na siya maghisgot og Anak ug Espiritu Santo. Mingon na siya, panlakaw mo sa tibuok kalibutan ug bunyagi sila sa akong ngalan. Dili na kinahanglan maghisgot pagtulok ka ngalan. Dili usara, Brad. Huwang ang imong pagtuo. Kung nabasa man nimo sa 1:30 pasabot niya na ang ilang kinaiya, ang ilang pagka-Dios pariha, pero ang ilang pagka-persona, lahi-lahi gid sila. Lahi sila. Dili gid sa usara. O sige, usa pa mahimong kanya. Dara na ako ko'y para na. Usa ba sige. Juan 14 gis. Kasama. Gis. Wala ka ba mo to nga ako ania sa Amahan? Ugang Amahan ania kanako. Ang mga pulong nga akong ginapamulong Oo. kaninyo, wala ko igapamulong sa akong kagalingon. Oo. Apan ang Amahan nga nagapuyo kanako, Oo. siya gayud ang magabuhat sa mga buhat. Tanawa ha. Hinayon na to pagbasa, brada. Juan 14:10. Atong hinayon pagbasa. Basahon ako gusab aron masabtan kinatong Biblia, brada. Sa Juan 14:10. Ha? Aron masabtan nato kung ang imo pasabot niya na pagkabasa, usara sila, di ba? Atong hinayon pagbasa, brada. Juan 14, no? Juan 14:10, no? 14:10. Kay kuan man ko lisod kayo ni magkuan ta, brad. Hindi na to mahimong ma-imbento. Ako lang kayo kuan ni. Juan 14:10. Kay dool man rin. Juan 14:10. Unsa wala ba ikaw motuo nga ako ana sa Amahan? O ang Amahan aniya kanako. Ang mga pulong nga akong ginasulti kaniyo dili gikan kanako. Oh, klaro kayo. Di wa magikan kaniya. Ang Amahan nga aniya kanako mao nagabuhat sa mga butang nga akong ginabuhat. Kung ato ng sabton, Brad, ningon si Kristo, wala ba ka makasabot ng Amahan, aniya ka na po, ang ilang pagka-Diyos. Klaro kayo pag-istorya, Brad, Ang Amahan, nga aniya ka na ko. Ang mapulong nga akong ginasulti kaninyo, dili gikan ka na ko. Sa ato pa na gigikanan, dili gikan kang Kristo. Usaon pagkausa, ikaw, nagikan niya ng balaya, mahimo ba dahil mausa mo nga nagikan ka man? Nagikan ka Amahan ang mga pulong nga gipulong gisgot ni si Kristo. Ang iyang ipasabot nga usa silang ila lagi pagkinaiyas pagka-Dios. Haom kay silang pagkausa. Kay gihatag niya ang gahom sa pagka-Dios kang Jesucristo. Dili kay usara. Kay kung usara dili na mugikan si Amahan. Klaro kay istorya Klaro kay istorya ang mga pulong nga mga akong ginasulti kanyo dili gikan kanako. Klaro. Di ba? Dili ginausabran. Sipyat ang ato pagtuo nga usara gyud. Di ba? Sige, kanina mo sa pero lain. Lain na po na. Unsa man na siya? Sige. Si Jehovah nga atong Dios. Mo'y usa lamang ka Jehovah. Asa So, pasabot ang Jehovah mora na si Jesus. Maura. Sa Jehovah mga na diha, mga ngania ba? Maura si Jesus. Mora na diha. Maura siya. Sa ato pa dahil si Jesus si Jehovah usara. Ibasa naman ako kanina sa imuha nga si Jesus ang iyang mapulong gikan gyud sa Amahan. Unsa man nila pagkausa nga nagikan man sa Amahan niya mapulong. Ha? Kana si Jehovah, ang ngalan na tinuod sa Biblia, Brad, sa Hebreo, Yahweh. Ako, mao ako. Si Jesucristo lain og pangan. Jesucristo, the Messiah. Dili sila mahimong usara. Pasabot na nimo Brad, kaning ang Ginoo na mga lain-lain pangan. Ang pangan sa Amahan, Ang pangan sa Amahan, mao si Yahweh, mao si Jehovah. Ang pangan ni Jesucristo, mao si Jesus Christ.
Ang pangan sa Holy Spirit nga magipadaan ni Kristo mao ang Espiritu Santo. Klaro, ang isa sa Biblia. Dili pa na masupak ang Biblia. Lucas 6:46 atong basahon brad. Aron masayon kita brad. Sa Lucas 6:46. Di na mahimo brad. Musupak-supak ta. Lucas 6:46 ha. Basahon nato ha. Lucas 6:46. Aron masabtan gini mo sa Biblia. Nganong nagtawag man kamo kanako Ginoo Ginoo nga wala nga dili man kamo mubuhat sa akong gisugo kaninyo. Unsa may gisugo sa Ginoo sa kalibutan nga bunyagan kita sa ngalan sa mansa ng Espiritu Santo, gituman niyo na mo na imong bautismo. Dili. Oh, nganong nisupak man ka? Unsa may ato ikasukol sa Ginoo nga mosupak man ta? Kuha na siya, Brad. Kaning ang gibunyag sa kuan dito sa Ginoo, kuha na jud, usa ra jud. Usa ra gyud. Oo, Usa ra. ayan, Iya ra gyungan. Juan 3:16 kung usa ba gyud ang iyang Juan 3:16 kung usa ra ba gyud kangan ang imong nihisgot magagusar gyud kapangan, di ba? Sa iyang bunyag, di ba sa bunyag ba imong gisgutan? Oo. Kung usa ra ba gyud ang nagpakita sa Juan 3:16. Laruhon ginato ni Brad. Kay gihugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak. Oo, ang amahan na may naghatag sa bugtong anak. Aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak kanis kalibutan aron pagsilot kun dili aron pagluwas niini. Naagi nagpadala Brad, bisag asa kang bersikulo sa Biblia. Ipadala gyud ang anak sa kalibutan ug ang amahan nagpadala. Anong supakon man ato Biblia? Lucas 6:46. Kumusupak ka nganong dili na nganong magtaw-taw magaginoo nga nisupak man ka sa kasukuan sa Ginoo ayaw gisupak ka. Wala. Unsay nasuwat sa Biblia nga tulog gid sila. Moy sundon ayaw pagtuon na ng usara. Ang imong ginahuna Brad mao'y giblangko. Usa ka magtuon sa Biblia nahibaw ba ka og pila ka bersikulo ang Biblia? Sa Genesis lang Brad 1534 ka buok ang nasul sa bersikulo sa Genesis. Ang tibuok kasulatan ni Biblia gikan sa pilmerong palit hanto dire 23,206 ka bersikulo. Dili kay usa lang ka bersikulo nga imong kutluon ining Biblia. Mao na. Tuni ang tanan Biblia kung gusto ka mag-eskwela pastor, ayaw patuo sa mga istorya nga dili makita sa Biblia. Kay timan ni gyud ang Biblia may 23,206 ka bersikulo. Oh, lakyan ay. O kining tibuok Biblia ba? Kining Old Testament tanan gyud. Ang Genesis lang kunan 1534. Magtuon gali ka Brad o gusto ka mag-eskwela pastor Brad. Tuni gyud pagayo ang Biblia. Ayaw pada ikaw magtuon sa Biblia. Ayaw pagingon nga mao na si Kristo usaraw nga mahan kay kana Brad pasipala na. Kay ningon Ginoo, kinsa katong motawag kanako Ginoo, panwa mo tuman sa akong gisugo. Kanang tawhana, dili kinahanglan nga motawag kanako. Kay nisupak siya sa akong kasuguan. Tumano nato ang tanang kasuguan sa Ginoo Brad. Lamdagan nato ang atong huna sa kinasingkasing atong sundon ang tanang kasuguan sa Ginoo. Dili ta magpalipat sa mga istorya sa pulo sa mga tao. Kay akong gisulti si mo Brad, ang kining bersikulo sa Biblia 23,206 ka bersikulo. Dili kita magdaog sa mutuo lang kaso sa lang ka bersikulo. Tuni maayo ang bersikulo sa Biblia. Ang kining referensya ba ng Katoliko gitukod sa tong Ginoong Jesucristo, dili man ni siya malalis. Kung naamatay nakita nga makasasala sa Katoliko, ningon man ang Ginoo sa 1 Pedro 1:16, pagkabalaan kamo kay ako balaan man. Pagkasantos kamo kay ako santos man. Kung naamatay nakita sa mga Katoliko nga makasasala, dili katarungan nga atong biyaan. Kay dili tanan Katoliko makasasala. Jeremias 51:5 Brad, kung nibiya ba ang Ginoo sa mga taong makasasala, atong basahon sa Biblia. Brad, dili gyud kinahanglan nga atong biyaan ang tinukod sa Ginoo. Mutuman ta, mukuyog ta sa mga pagtulunan sa simbahan o sa iglesia nga gitukod kay maunay usa sa kahimanan sa atong kaluwasan. Jeremias 51:5. Kung naama kay nakita sa mga Katoliko makasasala, kung naa kay nakita sa mga Katoliko naghimog sala, ayaw damaya ang tanan. Kay ningon ang Ginoo sa diha pa sa kalibutan, when one Judas does not mean all apostle. Dili tanan nga kung usa ka Judas naghimog sala, ang tanang apostolis mahimo ng Judas. Dili ba? Di na to idamay kung natay nakita nga makasasala sa Katoliko. Idamay na tong tanan sila makasasala. Tanaw na to sa Biblia kung libiya bang Ginoo sa makasasala. Jeremias 51:5. Ako ang Ginoo nga balang Diyos sa Israel, wala magsalikway sa Israel ug sa Huda. Bisan pag nakasala sila kanako. Biyaan ba na to kay makasasala man? Biyaan ba na to mga Katoliko kay natin nakita nakasasala? Ha? Tabangan na to silang tambag nga ang Katoliko mo balik. Dili kay ato silang dauton
Katoliko, mga tulisan mo diha, mga kawatan mo diha dili. Dili na yan. Kay bisan ang pare, Brad, gitagna sa Biblia. Ang pare gitagna sa Biblia, kung makasama ng pare, tumanon gyapon nato siya. Kay siya may gitagag katungod sa Ginoo. Nga muhubad sa mga balaod nga gibilin dinhi sa kalibutan. Dili pastor ang gitagag katungod kun dili ang pare. Ato na mabasa sa Mateo 23, 1, 2 adto sa 3. Atong basahon, Brad. Kay lisod man kayo mo imbento ko. Ako gibasahon. Mateo 23, 2. Ang mga magtutudlo sa mga balaod o ang mga Pariseo, kini mga Pariseo man pare sa unang panahon nga mga dagkong pare. Mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises. Sila ang may katungod. Busa kinahanglan tumanon ug sundo ninyo ang tanan nga ilang gisugo kaninyo. Apan ayaw ninyo sunda ang ilang mga buhat. Klaro ang sugat sa Biblia. Ang mga pare kung sabi mensahe sa pare nga gimisa niya sa simbahan atong sundon. Pero natin makita sa pare nga nasayop o nakasala ayaw sunda. Kay gisugo mas Biblia nga sundon ang tanan sugos pare. Pero ayaw sunda ang kasaypanan kay tungod buhat. Kay ang tao masayop sa buhat. Kay Juan 1:8. Kinsa katong mingon way sala kanang tawhana bakakon. Og wala kaniya ang kamatuoran. Juan 1:10. Kinsa katong mingon way sala ang Dios gihimo niyang bakak kay tungod kitang tanan tao walay hingpit. Salmo 18:30. Atong basahon, Brad. Ang Dios mao ra gihingpit sa tibuok nga pagkatao nato. Way hingpit sa tao. Dili kinahanglan nga Pentecostal born again magtukod ta. Dili na himpit ang tao nga nagtukod na kay tao ra na ang nagtukod. Ang tao ba'y muluwas nato? Ha? Si Kristo ang muluwas nato. Dili kay tao ang kanang tao, Brad. Makasasang ang tao. Juan 1:8. Kinsa katong tawhana nga way sala? Moingon nga way sala kanang tawhana bakakon og wa kaniya ang kamatuoran. Kaya ang Kristo, si Kristo ra may hingpit og ang amahan. Atong basahon. Ha? Salmo 18:30. Pagkahingpit sa mga buhat sa Dios. Oh, kasaligan gayod ang iyang mga pulong. Manalipod siya sa tanang mudangop kaniya. Ang amahan, ang anak nga mao ra gyud ang himpit nga mao ang ilang Dios ug walay taong himpit. Ang kanang Pentecostal born again, ang nagtukod na si John Wesley ra, dili siya himpit. Dili siya ngayon sundon kay siya musangpit gyapon sa atong amahan. Si Kristo ang nagtukod sa simbahan sa Mateo 16:18 atong basahon. Si Kristo ra ginagtukod gyud sa simbahan ug dili Pentecostal ang nagtukod. Dili si John Wesley ang nagtukod. Ha? Atong basahon Mateo 16:18. Kung si John Wesley ba nagtukod? Ha? Busa sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, kining Santo Papa ba sa unang Katoliko. Og ibabaw nining bato tukuron ko ang akong simbahan. Si Kristo ginagtukod ha. Ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa kaghirian sa langit, ka Pedro ba? Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. O ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Sa ato pa, way kasaypanan ng Katoliko nga mudasangan nga Katoliko kay gihisgutan sa Biblia. Si San Pedro may unang Santo Papa gihisgutan sa Biblia. Sa katapusan palit sa Biblia, Brad, ningon gyud ang Ginoo. Ang magadugang atong basahon, Brad, ha? Sa katapusan palit sa gipadayag. Kung mahimo pa bagyong dugangan ng Biblia, kamo nakibaw mo ana nga digit pwede dugangan, di ba? Sa Mateo 22:18. Ako si Juan nagpasidaan sa tanang nakabati sa mga propesiya nga niani ning libruha. Ang magdugang nini dugangan usab sa Dios, ang ipahamtang kanila nga mga katalagman nga gisgutan nining libruha. Og ang magkuha sa mga panagna nga niya dinhing kuhaon usab sa Dios ang iyang bahin sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi og ang iyang bahin sa balaang syudad nga gisgutan nining libruha. Why mabasa sa Biblia, Brad? Nga si John Wesley mo'y gatagan sa Yahweh. Si San Pedro mo'y unang papa mo'y gibinlan. Ang Katoliko nga simbahan ginganlan sa Biblia mo'y ngan sa simbahan. Si Kristo nagtukod dili mga Pentecostal. Ligon na ebidensya sa Katoliko, Brad. Ha? Karon di kita mahimo nga musukol sa Katoliko. Kaya Katoliko nasuwat sa referensya nga ang Ginoo ginagtukod gibilin ka San Pedro. Si San Pedro mo'y unang Santo Papa sa Katoliko hangtod karon na nagpabilin nga Santo Papa. Kaya Pentecostal natukod lang sa 1901. Miari ba ang Ginoo nga nakikihistorya sa John Wesley may ebidensya ba tanaw? Wala. Tinukod lamang ni John Wesley ang Pentecostal gumikan sa sige niyang basa sa Biblia. Way kasuguan sa Ginoo. Tungod lang sa iyang basa, sakto ba na, Brad, nga maghimo taglino nga way kasuguan sa Ginoo? Dili mada. Kay si San Pedro ligon man nga ebidensya sa Santo Papa nga mo'y gibinlan sa Yahweh. Magpabilin ta sa simbahan. Kung naatay nakita nga makasasala diya sa sulod simbahan, dili na to idamay.
Ningon man Ginoo sa 1 Pedro 1 Juan 16. 1 Pedro 1:16 ningon ang Ginoo. Pagkabanal kamo kay ako banal. Sa ato pa kitang tanan magpakahinlo. Paningkamutan natong mahinlo ta. Kung natay makita sa mga Katoliko magsatabangan nato sa tambang ubalik yun. Kay kanang simbahan mo magigibilin si Ginoo. Magpabilin gyud ta diha. Kay sa Mateo 24 City 24 ngatos 28 ningon yung Ginoo. Ang tao nga nagtukod sa iyang balay sa pundasyon sa bas. Sa usa lang kapag huyop mabanlas. Mabanlas. Parihara sa tao, brad. Kung nay tao mamudan ni kanimo tungod kay imong pundasyon gipasukad lang nimo sa bas. Usa ka da kanimo mobalhin ta ri sa born again, mobalhin ta sa Huba, madata. Pero sa 24 nga to sa 26, 27, 28 brad ningon ang Ginoo. Pero ang tao nga ang imo bitang pundasyon gipasukad sa ligong bato nga bantilis. Bisa pag unsang lihuna muda kanimo. Magpabilin ka tinukod sa Ginoo kay lig-on ang imong pundasyon. Dili ta magpadaan ang mga born again kay tinukod sa tao nabasa naman sa referensya. Ang bunyag, sakto ang bunyag sa Ginoo nga gibilin. Dili usara, way kasipyatan ang Katoliko, brad. Kung mukumpisal ta sa pari na sa Biblia. Josue 7:19. Ningon ang pari nga mao si Josue. Akan anak ko kato nakasaba. Isugid ang imong sala ngadto sa Dios apan diri sa akong atubangan, ikumpisal kanako. Way kasaypanan sa Biblia nga mukumpisal sa pari. Kung ang atong pagdaot sa born again ang larawan, brad, na sa Biblia, Números 21 8 ngadto sa 9. Ningon ang Ginoo, Moises, paghimog usa ka tukon nga may bilibod nga bronze, ug kana tukon ha larawan man ang tukon, binuhat kinulit sa kamot. Kinsa ang mohikap mutan-aw sa mong tukon mamaayo. Sa Juan 3:14 ningon, maingon nga samara nga si Kristo ato basahon gyud aron klaro gyud, brad. Juan 3:14. Kapasig mangingon ka, brad, nga nag-imbento ko. Basahon gyud ako ang Biblia. Kasi makaingon ka, brad, ba nga nagbuhat man itaw hana. Atong basahon gyud aron klaro gyud ha. Sama nga giisa ni Moises dito sa kamingawan ang bitin nga bronze. Di unsa man niya paghimo? Gisalsalan. Akon man tong gisgot sa imo, gisalsalan. Nga gibutang og tukon ang anak sa tao nga mo si Kristo ba. Kinahanglan nga iisa usab. Unsa man ato pag-iisa kay Kristo, di nato kulitag larawan. Atong kulitag larawan si Kristo, ibutang nato sa atong artal kay kato galing bitin nga tukon, mahikap lang kag mutanaw, maluwas ka. Si Kristo baka di makaluwas sing larawan. No mas gamhanan pa siya sa tukon. Way kasaypanan ang Biblia. Tanan nga pagdaot, brad, kung gusto ka mahibaw, ihatag na ko tanan depensa sa Katoliko. Bisag yanor kung Katoliko nagtuon ko, brad. Tanan nga mga lihiyon, brad, usa ra gitukod sa Ginoo. Ug ang kamatuoran na nasa Biblia ug nasa referensya nga Roman Catholic. Sige, brad, na Sige. kung tanan mo, brad. Sige. Kaning mabasa diyan katong ingon mo nga kuan. Kana Roman Catholic. Biblia. Pasabton ikaw ha. Nganong na Roman Catholic? Gibasa na nako kanimo ganina. Nga ngalan sa templo Catholic. Nganong na Roma na? Nga Jerusalem man unta. Pasabton ikaw, brad. Nganong na Roma? Jerusalem man na, nganong na Roma man? Kinahanglan nga Roma, ang nganong na Roma man. Nga ang Ginoo dito man magsugod sa Jerusalem. Buhat 23:11. Akong basahon sa imo, brad. Kay basig kaingon ka ba? Nganong na Roma man na, nga Jerusalem man unta. Tubagon ko na ang imong argumento. Roma 23:11. Nyanang pagkagabi, klaro, brad ha? Ang Ginoo mitungha tupad kang Pablo. Og mingon, ayaw kahadlok, ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, musaksi ka usab kanako dito sa Roma. Sa ato pa mong gidaang Roma. Pakit-on ta gid ka, brad, nga ang Roma angayan gyud dadon. Angayan gyud dadon gawas sa atong bersikulo ha. Sa Roma 1:7-8. Pakit-on gid ka, brad, kay di man gyud na maayo gud nga ibentohon ako. Makaingon niya ka nga sayo-sayop ipabalik ti kas Katoliko, si Piat na siya. Dili pasabton dito nga ngayon kita mobalik sa Katoliko. Nganong ang Roma gida sa mga Katoliko. Isugo mo gutas Ginoo na ha. Roma 7:8. Biblia man ni, brad. Bisag ana si Biblia mo basahon. Busa gisultihan ko kamong tanan nga taga Roma, ha? Taga Roma. Nga gigugma ug gitawag sa Dios aron nahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa atong Ginoong Hesukristo. Ug sa tanan, nagpasalamat ako sa tanan nga taga Roma ba. Dios pinaagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Ang andi dadon ng pagtuo sa taga Roma. Nga dito man nagsukad si San Pedro nagtukod. Di pasangyaw sa tibuok kalibutan. Mo nang gida ang Roma Katoliko.
Katoliko mabasa man nga moingan sa simbahan nga gibilin sa Ginoo sa Mateo 24:11 ug sa Isaiah 56:7. Maong gidaangan nga Roma dili Jerusalem. Pero kanang Jerusalem brad, dili tabingon nga di na maluwas kay mao man punuan. Gida lang sa Roma. Dito naglingkod ang mga kay mao man gipuy-an sa mga Santo Papa. Mao nang gida sa Roman Catholic. Sa pero mo. Mao na siya brad. Ya karon kay na human na naman ginatugtog yung kamaturan brad. Ako dahil si Renante Andrino brad, membro sa Katoliko. Ug ikaw nga pastoron no nasabot sa tingani mo? Si Vince Pansoy. Vince Pansoy. O, salamat brad ha, nagpatinaw lang ko brad. Salamat kayo. Pagtuon gyud brad sa Biblia brad kay sultihan di ka brad ang Biblia gyud. Ang tanan bersikulo sa Biblia 23,206. Oh, mao na siya ton brad. Nay tugtuon. Pagpasa. Usa ta mo balhin sa laing reliyon nga unsa atong gipadulngan nga reliyon. Ayaw sa kay kiningon bigay Ginoo kinalang atong pundasyon. Katong Mateo 7:24-28. Adi kita magtukod og balaysbas kay mahuyang na brad. Kinahanglan kung mobalhin kag laing reliyon susiha sa Biblia ha. Utdag basang 23,206 ka bersikulo. Sige, daghang salamat brad. Salamat. Sa sunod na brad. Sige, Ben. Masig kuan ba? Domingo. Pwede ta maka-tuloy record. Isang mga alas 8 kay bakante ko na ng oras. Sige. Daghang salamat brad. Sa sunod na mga sesyon brad.